Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rini Obra ug Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Redin. 30 anyos. Minyo. Kasado gid mi sa akong asawa ug may usami ka anak nga babae. Taga Tagum City, Davao del Norte. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa among kaminyoon sa akong asawa. Kapila na ni siya makasa nako ug akong gipasaylo. Aron ninyong isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Anong karon ka lang? Ay, hinay-hinay pa kog ablis pultahan aron dili ka makamatikod. Nagmata pa man di ikaw eh. Din man ka. Kanang husto nga tubag. Ay nisuroy, uy. Ang magapuso lang ko nimo din hisbay kay minyo nako. Nisuroy ko uban sa kong mga amiga. Dili na mo'y tinuod. So? Nasundan ta mo. Ansa? Gano man, Maris? Kapila na nini mo gibuhat ako. Kalima na, di ba? Di ba kunin mo hulungan sa pagbinuang? Magsige na ba lang kung pasaylo ni mo? Nagsalig ka kay permit kang gipasaylo. Ha? Radin po, uy. Sikihan sa taniyag bantay, uy. Unsa? Wa, uy. Ay, tuog na ko, kapoy ko. Hangtod asa ko kutob nga mag-antos sa pagbinuag sa kong kasawa na din ako. Imo sang gipasaylo? Dili ko gusto nga maguba ang among kaminyo on parts, John. Sus, kung asawa ko pa na no, wa na. Lubo ang ipon na ng Maris. Dili ko ka buhatan ng Maris, John. Kaasawa ko na. Og nahigugma ka niya. Ay, binuan naman ang imo, Parts. Binuang nang maha. Grabe naman sa ka. Liman ka, ha? Kapila na nimo nasakpi na nga may lalaki na. Nya, okay na nimo. Sus, pagbuwag na lang mo, oy. Wa pa mo anak. Di ko kahimo anak, Maris. Ni Maris part, John, eh. Sige, kaingon ko na. Asawa ko na siya. Ug may gipanumpaan mi sa altas kami niyoon sa pagkasalamo. Unya, nituman ang imong asawa sa inyong gipanumpaan. Sige lang. Pasin sa kadugayan. Mapul-aron na siya o mag-usab na. Ha? Ay, nako, pasila na ng gugmaha, Part. Di igod ko magsilbihan na, Part. Kung ako pa nang naasawa ang imong asawa. Reden, muata si Papa sa Cebu. Mukuyog unta ko. Dugay na ba akong kaadto ay? Sige na din. Si Papa mambitaw akong kuyog. Sige. Pagkamping dito ha. Nya, kontak na ko, permi. Wala man sa kontak na ko si Maris. Pastilan kinababihana. Kung tiksan, isa mo reply. Naon sa mga siya sa Cebu? Ako cellphone. Si Maris na. Hello, ga. Dugay lagi kang magkakontak na ko. Sorry, kuan. Nagsiki maguglain akong pamati. Ha? Nagpa-check up na ko noon. Og, mapdos man di ko ga, Unsa? May anak na ta, Maris? Yes! Papa na ko! Recorded by X Thunder Gaming. Labihan ang akong kalipay nga mimabdos na ang akong asawa.
Kay basin anak lang ang nakuha nga mo aron nga magpundo na siya sa bahay ug mohulong na sa pagbinuang nako. Pandemic tong panahon na ug naabtan sa lockdown. Mga unom gid kabuhan sa iyang pagmabdos nga wa ko. Hangtod nga nakapauli siya og nanganak na. Unya, Parts, ay ayaw lang lain na sa pagsabot, ha? Imo ba yun ang anak ang gipanganak ni Maris? Ha? Ay, nakita mo gud ako sa mga post ni Maris ba sa bata. Wa man mo liwat di mong bata, Parts. unsa? Parts, maan ba? Ayaw lang lain na sa pagsabot, ha? Ayaw yung kalain, ha? Ibaw ba ako sa istorya ninyong duha? Panit ipakuno ng imong asawa, Parts. Dili part. Anak ko nga mong anak ni Maris. Ako ang amahan. Oh, ikaw, Port. Okay ramang ka ni mong paangkunon sa anak nga dili imo. Unsa? Part John. Busy ka lagi sa mong cellphone. Kasi ba nakachat ni mo? Reden po, uy. Noon sa naman kakaroon, uy. Mura naman kag-investigador. Mura daniid naman ka na ako pirmi. Nanguta na ganita. Oo, tanawa, oh. Babay nang akong gika-chat diha. Awa-awa. Babay nga pangan, o babay ang profile pic. Oh, Aw. Ay, isa palabi na imong gibati, uy, Reden. Mura kag na-depress diha, ug na-anxiety ka. Kay magsige raman kag duda nako, bisag wa na ko anang buhata. sorry. Pero di man ka makabasol na ako, Maris. Mahal ta lang gid ka. Ay. Di ka tuknas, Maris. Huwag ko mahilo na. Tanaw, na ako balik ang iyang kachat ka kanina. Di pa siya babae lang ang pangan o profile pic pero lalaki di eh. Ay, cellphone. Maayo. Kay wala na password. Maka-open ako. Ang ex man ninyang tumboy sa high school pa sila. Basahon ko ilang konpo. Unsa naman sa ni Maris? Sa tumboy na sab. Nabasa na ko ang tanan ninyo konbo. Mas bastos pa ni siya ako. Kay labtanon sa gyud nimos butang nga dili imo, uy, Reden. Gano man, Maris? Gano man? Nagpaabot ka bang ikihati ka? Ay, kiha! Tanawon tag makakiha ka ba nako? Napulos man may babae sa akong ika-relasyon. Maris! Murag na upos na gyud ang akong pasensya sa akong asawa. Nahurot nang ako pasaylo niya. Apan dili ko makahimo og kasuko niya kay basin ipalayo niya ang among anak. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. May gika-relasyon karon ang akong asawa nga usa ka tumboy. Maka-file ba ko og kaso nila? Kay mo man ay giingon sa akong asawa nga dili sila madutlan og kaso kay pulo sila babae. Ikaduhang pangutana. Nami anak nga babae, tulo na katuig. Pwede ba nga anhil lang ang bata sa akong poder? Kay dili man gud siya kamaumuatiman sa bata. Muduol pa ba ko og abogado ni ana? Ikatulong pangutana. Naiduda ang akong amigo nga dili kuno ako ang amahan sa among anak kay wa kuno maliwat nako. Unsa may akong buhaton aron mahibaw ko kung ako ba gining anak? Ikaupat og katapusan. Kung mapamatud-an ako nga dili gud ako ang amahan sa among anak. Pwede ba nga makigbuwag na lang ko niya o klaro aron nga makamove on ako? Unsa may akong buhaton? Kay na-depress na gid ko o nagka-anxiety nako tungod ini. Lami na lang yung ipaligis. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Redin.
Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog kauban ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami usa ka lisensyadong abogada ug isa ka lisensyadong medical doctor ha, no less. Ang muhatag ninyo og legit nga tambag-tubag solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, no, nga mga pangutana, ug mga medical nga mga pangutana kay naman sad si Dr. Rene Obra. Pwes, ay na mo pagdugay-dugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Small progress is still a progress, matod pa nila. Small steps, baby steps. Basta wa nag-urong, ni move forward, it is still progress. Lain-lain tag level of progress. Ang uban paspas, ang uban hinay, ang uban mo atras, usahay mo abante, usahay mo atras gamay. Pero ang importante maningkamot ta to go forward always and all the time. Ano? Ay mo kabalakaan ng hinay man oy ang asinso. Ay ngano di ay basa kay ni asinso. Ayaw pagdali, no? Kay na times nga sometimes success, there are certain kinds of success that will take a little while, no, to be achieved. So please be patient. A big shout out, a big thank you sa mga likers ug followers nato sa Elaine Tantengco Bathan, sa ato ang Facebook account, sa mga maminaw na kay na late sa radyo or nilakaw wa kaap kaon sa radyo baron, nalubat baron na ay kaguol na YouTube channel and naasad tay DYHPRMN Cebu na Facebook account, no. Labi na sa mga naa sa gawas sa nasod, no, mapaminaw gid ninyo YouTube ug sa DYHPRMN Cebu nga Facebook account. Si mo ni nakanindot sa internet, no, ni gamay ang ato ang world, nahimo pa gyud siyang accessible, makapaminaw ta sa ato ang programa kini ang akong suliran maski natas Dubai, Kuwait, Canada, no, Saudi, Qatar, Doha, no. So naay mga daghan natong mga sukintig paminaw nga naa sa gawas. So salamat kaayo sa inyong padayon nga pagpaminaw, pagsunod sa ato ang programa all these years. Sus, always number 1 kini ang akong suliran sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa mga maminaw nato sa Bohol, no, sa mga taga-Alicia, Bohol kung diin gikan ang ato ang founder ani ato ang programa nga si Doktora Lourdes Libres Rosaroso. Hangtod karon mapasalamaton kaayo mi sa inyong padayon, pagsubaybay, pagpaminaw ug pagsalig, most of all sa inyong paghigugma, no? Letter sender karong adlaw taga Tagum City, Davao del Norte. Tawagon nato sa pangalan nga si Redin. Si Redin, punto legal man iyang pangutana kabahin sa iyahang kaminyoon sa iyahang asawa. Kay kapila naman ni nakasagod ni iyahang asawa, unya kanis Maris, unya sige lang po niya pasaylo, maulig dugay, pasaylo na pod, no? So, apta na ni kakapoy si Redin, no? Kay nahurot nang po niyang kapasaylo, kapilang di ka mo pasaylo, diba? Although ningon man si Lord, no? 70 times 7, pero si Lord man to. Tao man ta. Unang pangutana, may gikarelasyon karon ang akong asawa nga usa ka tumboy na nayati na. Maka-file ba ko og kaso nila? Kay mao may ingon sa akong asawa nga di sila madutlan, kay pulos sila bayi, you know? For the meantime, wa pagyoy balaod nga nagpunish. First, the same reason, lalaki to lalaki, babayi to babayi. Because klaro manggod ang klaso nga adultery on the part of a woman who is married. Nga, nakig-sexual relations ka with a man other than your husband. No? Nga kani kay woman man. No? Wa man siya nalipay sa laki. Siya nalipay ni mo rin, oy. Nga no man naunsa man nangita man tumboy. Imong asawa. But I think you can dali ko'y kasong kriminal, pero basin makakaso tag civil, no, for abandonment, no, for alienation of affection kanang mga ingon ana, ha. Ikaduhang pangutana, naami anak nga babay, tulo na katuig, pwede ba nga anhi lang ang bata sa akong poder? Kay di man gyud siya kamaumo atiman sa bata, muduol, pabako og abogado ana. Pwede gyud ana nimo ang babae, oy, kay di man po na siguro, well, no offense to the LGBT community, but between, no, kanang a normal
man and woman relationship, I think mas better nga i-expose na to ang babay or ang mga bata rather to ingon ana nga relationship, especially at a young tender age. Kay they might not be able to comprehend yet and understand same-sex nga relationship. I have nothing against it, but kani man gud siya nga things are left sa mga bata nga naanay buot ug naanay edad, sakto na sa edad nga makasabot kaysa sa i-expose na to ang bata nga way buot, wa kasabot nga ang concept sa pamilya is mamag papa who is a boy and a girl, no? So maybe it's better to expose them at the right time and at the right age. Pwede gid ka maka-insist nga anhanin mo ang mga bata. Ikatulong pangutan na naiduda ang akong amigo nga dili kuno ako ang among anak kay wala man maliwat nako unsay akong buhaton aron mahibaw kung ako gyud ning anak. Una sa tanan, the general rule and the presumption is this: any child, maski kinsang bataa nga naataw sulod sa kaminyoon is presumed to be a legitimate child of the husband and the wife. Ug mo impugn ta, mo question ta, we will have to go to court o magpa-DNA test ta to prove paternity, no, sa bata. Pwede ka magpa-paternity test, no, either sa court or kanang consensual lang on your own. Magkuha kag sample sa buhok or ipaswab nimo ang kanang bakbak. Na-send na tong specimen ngadto sa ospital para ma-check kung imo bang anak or di. Ikaupat ug katapusang pangutana, kung mapamatud-an nako nga dili gyud nako anak ang among anak, pwede bang makibuwag na lang ko niya ug klaro aron move on ko. Unsay akong buhaton kay na depressed ug na anxiety na gyud ko ani. Lami nang ipaligis. Oy, Reden, there is nothing wrong with you. Ang naay problema ang imuhang asawa. O gibiyaan manggani ka og laing babay or tumboy maski paglalaki na ang iyahang gipuli o gibaylo nimo, kalapad og kadako sa isda sa isda sa naman ni oy kalapad again kalapad og kadako sa dagat, daghan pa kaayong isda. Ang ako alang naklaroho nimo nga kung dili gyud nimo na anak, of course you have the right also to know kung nagduda gyud pud ka. Ug wa manggani, no? Ug wa manggani kay proof pa, wa pa ni man tanaw. Just the point nga na gyud say lain kanang imong pagpasaylo sa imuhang asawa, gusto na tingali na uy, no? Signos na tingali na nga angay na gyud pug kang move on ug i-close na nimo nga chapters imong kinabuhi. Pag file na lang, especially kung may mapamatud-an nga di nimo anak, then maybe you will have grounds to file annulment sa imuhang kasal para makagawas kasi imuhang kaminyoon o niya makapangita po kag laing hinigugma, a relationship nga mo respetar nimo as a lalaki, as a father, as a family man, nga makapalipay nimo. Kibaw ka, na gyud ko ibilin nga laing pagtulon-an. Nakabasa jud ko ani sa libro, high school pa ko ato. Love story man siguro to yung title ni Eric Segal. Niya na to, love means you never have to say you are sorry. Unsay pasabot ana guys, nga ang kanang mohigog mata, no? Ang pasabot ana, di ka kinahanglan mangayog pasaylo nga numan kay di man nimo pasakitan ang tao nga imong hinikugma, di ba? Same scenario gyud, same situation ni mo din. Okay lang, masayop mang usa ka tao, okay lang kas pero ikapila na ni di na siguro na gugma. Di sad kaangay niyang pasakitan. Labaw na og nagtinarong ka sa inyong relasyon. So, think about it, no? At the end of the day, it's not the end of the world for you. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw.